ARPS2. Ano nga ba kay mga ipamati og dinalian nga atensyon? Bisitaha ang Maayo. Nangita ba ka og mga buutan og dekalidad nga mga doktor og espesyalista? Anaa sila sa Maayo. Para sa labing maayo nga serbisyong medikal, ari na ta sa The Hospital at Maayo. Hamugaway og dekalidad apan abot presyo nga serbisyo. Welcome ka sa Maayo. Ang The Hospital at Maayo ana mahimutang sa UN Avenue, Corner DM Cortez Street, Alang-Alang, Mandawis City. Ug alang sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0998-962-1234. The Hospital. DRPS2. Maayo!